kahaponon, aniya nasab kami, uban, niining pagpangwali sa maayong balita, niningtak na sa kahaponon o Diyos, yaghat namo ang imong balang sa Espiritu Santo, may maghari sa matag usa ka namo, din usab sa tanan nga nagapalo nining online preaching o Diyos, ikaw ang Diyos na mag-aabli sa tanan nila mga salabutan. Hallelujah. Ikaw ang Diyos nga nagatultol, nagagiya sa kaalam nga imoy paabot sa matag usa kanila. Daghang salamat ingtak na sa kahaponon o Diyos, mapadayonon nga pagpangwali uban sa tanang mga katawhan nga nagapalo nining nga online preaching salvation series o Diyos. Ikaw pagapanalangin kanamong tanan. Among isalig diya kanimong tanan sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Praise God. Ablihan nato atong Biblia sa 1 John, unang Juan, kapitulo 1. Versikulo 1 paingon sa 10. Praise the Lord God. Atong basahon ng pulong sa Diyos. Nagsulat kami kaninyo mahitungod sa pulong nga naghatag sa kinabuhi. Ang pulong diha ng daan sa pagbuhat sa kalibutan. Nadungog namo kini, nakita ug nahikap gayud. Gipadayag na ang mao kinabuhi ug nakita namo kini. Busa, nagmatuod kami niini o gisangyaw namo kaninyo ang kinabuhing walay katapusan nga diha uban sa amahan o gipadayag kanato. Gisugilan usab namo kamo kaninyo ang among mga nakita o nadungog aron uban kanamo mahiusa kamo sa amahan o sa iyang anak nga si Jesucristo. Gisulat namo kini aron mahingpit gayon ang atong kalipay. Mao kini ang mensahe nga among nadungog gikan sa iyang anak o gisangyaw namo kaninyo nga ang Dios kahayag o diha kaniya wala gayon kanitmit. Kun moingon kita nga nahimusa na kita sa Dios apan nagpuyo diay gihapon diya sa kanitmit na makat kita o wala magkinabuhi sumala sa kamatuoran. Apan kung magpuyo kita sa kahayag, ingon nga ang Dios anaa sa kahayag, magkahiusa kita o ang dugo ni Jesus nga iyang anak magbugas sa tanan natong mga kasalanan. Kung moingon kita nga wala kita'y sala, ilimbungan nato ang atong kaugalingon o wala kanato ang kamatuoran. Apan kung isugid nato sa Dios ang atong mga sala, siya matarong o matinumanon sa iyang saad. Mupasaylo gayon sa tanan natong mga sala o maghinlo sa tanan natong mga kalapasan. Last verse. Kung moingon kita nga wala kita magkasala, gipabakaon nato ang Dios o wala nato dawata ang iyang pulong. Dalaygon ang Dios magadugang sa iyang pulong uban sa kaalam. Nintak na sa kapunon mga kaigsunan ko, ako kaning gitaytulan og paying attention to God before dying. Hallelujah! Kinsa ba kanato diri nga matlok mamatay? Ingon tagsimba ko lang. Pero ang kamatuoran mga kaigsunan ko, gipadayag na sa Dios sa iyang pulong nga ang kamatayon moabot gayud sa usa ka tawo. Hallelujah! At andam ka ba og dili moabot gayud ang kamatayon, pero ang dako nga kasiguruhan nga gipaabot sa Dios kanatong tanan nga adunay pulong nga maghatag og kinabuhi. Uban sa kinabuhi mao ang kinabuhi walay katapusan nga iyang ipaabot sa matag usa kanato. Wow, praise the Lord. Makaingon siguro ka makaigsunan ko nga, wow, secured na ang akong kalag. Secured na ang akong espiritu. Kay nga naman makaigsunan ko, diha pa lang sa pulong sa Dios nga imong nahibaluan, gipasiguro na sa Dios nga imo gayon madawat ang kinabuhing
walay katapusan. Pero una sa tanan, ang kinabuhing walay katapusan nga gipadayag sa Dios nga imong madawat nga ikaw mahayagan niining pulong nga iyang gipadayag diha kanimo, mga kaigsunan ko, gusto niya nga magpuyo kita, mahiusa kita diha sa kahayag nga gipadayag sa Dios. Hallelujah! Ang kahayag nga mao si Hesukristo nga magpuyo sa atong kinabuhi. Siya ang maghiusa kanato ug ikaw usad magpahiusa diha kang Ginoong Hesukristo. Aron ang kahayag anaa kanimo. Ug uban sa kahayag ang dugo ni Kristo mao'y maghitlo sa atong mga kalapasan. Wow! Praise the Lord God! Si Jesus ang maghitlo kanako, kanimo. Gusto sa Dios nga hitloan ta sa atong mga sala. Kay dinhi sa kalibutan mga kaigsunan ko, walay tao nga walay sala. Hallelujah! Ang tanan nagpakasala ug nawad-an, nakabsan sa himaya sa Dios. Mao kanay nindot nga pulong sa Dios nga adunay kasiguruhan, adunay paglaom, mintras may gininhawa ka pa, mintras may kinabuhi ka pa, mga kaigsunan ko. Ang kahayag sa Dios iyang ipadan-ag diha sa matag usa kanato kung ikaw, hallelujah, magpahiusa. Praise the Lord God. Magpahiusa kita diha kang Hesukristo. Nga si Hesukristo mao ang maghugas sa tanan natong mga sala ug kalapasan. Kay dinhi sa kalibutan mga kaigsunan ko, kay pumingon ka nga wala kay sala, hallelujah, dilibungan nimo ang imong kaugalingon. Hallelujah! Nindot ay sa usa ka tawo nga anaa kaniya ang kahayag, muangkon siya nga siya makasasala. Kay sa iyang pag-angkon, gusto niya nga mahayagan siya diha kang Hesukristo ug ang kahayag nga mudan-ag diha kaniya mao nga siya nahiusa. Hallelujah! Kay kung ikaw moingon nga wala kay sala, dilimbungan nimo ang imong kaugalingon ug wala kanimo ang kamatuoran. Kay ang kamatuoran mga kaigsunan ko, kitang tanan makasasala. Hallelujah! Mao kana ang kamatuoran, ang puno nato nga kitang tanan makasasala. Kay dinhi sa kalibutan walay tao nga matarong. Hallelujah! Ug dili masayop. Hallelujah! Muangkon ta mga kaigsunan ko, mintras buhi ka pa, angkona na ikaw makasasala. Kay sa imong pag-angkon, ipadan-ag sa Dios ang iyang kahayag uban sa imong paghiusa diha kang Ginoong Hesukristo ug ikaw mahinluan sa imong mga sala ug kalapasan. Kay diha sa pulong nagaingon in Matthew chapter 1 verse 21, she will bear a son and you shall call his name Jesus, for he will save his people from their sins. Hallelujah! Praise the Lord! Sampiton lamang nato ang ngalang Jesus, kay ang ngalang Jesus siya ang magluwas ka nato. Mo ba na imong gitinguha sa imong kinabuhi mga kaigsunan ko hangtod di mga taknaan? Praise the Lord God kung mauna. Hallelujah! Adunay tumong sa imong kinabuhi. Kay gusto man ka sa imong kinabuhi, ang Dios may magdan-ag diha kanimo. Hallelujah! Dili ang imong kaugalingon nga imoy padan-ag diha sa imong kawalingon. Mismo si Jesus ang magdan-ag sa imong kinabuhi. Kay gusto ka nga si Jesus ang mag-drive out. Hallelujah! Siya ang mag-drive sa imong kinabuhi. Hallelujah! Dili ikaw, mga kaigsunan ko. Kay para ng sakyanan ba? Pili mo ng ularga kung walay driver.
kung dili ka magpahari kang Kristo, mga kaigsunan ko, magbot-bot lang nag-atua. Hallelujah. Kinahanglan taog Heso Kristo. Kinahanglan tag Jesus nga mo maghari sa atong kinabuhi. Kay sa atong kinabuhi na kinahanglan kita og pasayloan sa atong mga sala. Hallelujah. Kay gipadala si Jesus dinhi sa kalibutan. Siya ang bugtong anak, pinalanggang anak sa Diyos Amahan. Hallelujah. Wala ba ka nang malipay mga kaigsunan ko? Pinalanggang anak sa Diyos Amahan, iyang gipadala diri sa kalibutan aron pagtubos kanimo ug kanako. Apan sa imong kinabuhi karon, ikaw dili mo angkon nga ikaw makasasala. Ikaw dili mo angkon nga ikaw nagkinahanglan og kahayag. Sa atong kinabuhi mga kaigsunan ko, ipadanag ang kahayag. Ang kahayag nga kita mo angkon nga kita makasasala. Ang kahayag nga kita mo angkon nga kinahanglan kita og kapasayloan sa atong mga sala. In Matthew chapter 3 verse 2, Bible says, repent for the kingdom of heaven is at hand. Hallelujah. Praise the Lord God. Gusto sa Diyos nga nag-ingon siya, hinusuli o biyai ang inyong mga sala, kay hapit na maghari ang Diyos. Mga kaigsunan ko, aghat kini sa pulong sa Ginoo kanatong tanan. The kingdom of heaven is at hand. Hapit na maghari ang Diyos. Gusto niya nga kitang tanan maghinursol sa atong mga sala. Paying attention to God before dying. Kinahanglan maghatag kag pagtagad diha sa Ginoo before ang kamatayon moabot sa imong kinabuhi. Hallelujah. Nindot kayo ang pulong sa Ginoo mga kaigsunan ko sa kinahanglan adunay mga pagbadlong. Hallelujah, pag-review. Hallelujah, pagtudlo sa atong matag kinabuhi. Nindot kayo mga kaigsunan ko, nindot kayo makitang tanan matudloan sa pulong sa Ginoo. Ako lang mga kaigsunan ko, ganahan kay ko matudloan kanunay mabadlungan sa pulong sa Ginoo. Hallelujah. Kay diha mga kaigsunan ko, mga higala, mga paryente, kay ang gusto sa Dios ang iyang kahayag mo'y mudan-an sa matag usa kanato. Repent, for the kingdom of heaven is at hand. Hinusali o biyai ang inyong mga sala, kay hapit na maghari ang Diyos, mga kaigsunan ko. Kay niingon ang pulong sa Diyos in verse 1, chapter 1, verse 9. Apan kung isugid nato sa Dios ang atong mga sala, wow! Siya nga matarong ug matinumanon sa iyang mga saad, mupasaylo gayon sa tanan natong mga sala, ug maghinlo sa tanan natong mga kalapasan. Praise the Lord God. Hallelujah. Dako nga kasiguruhan, dako nga paglaom nga yang gipaabot sa matag usa kanato, mintras buhi pa kita mga kaigsunan ko. Kay ang kaluwasan mga kaigsunan ko, mintras buhi pa kita. Hallelujah. Kay kumabot na ang kagit-git diya sa imong kinabuhi, walay kaluwasan mga kaigsunan ko. Ang kagit-git mo ang kamatayon, nga wala nimo gidawat. Ang kinabuhi walay katapusan nga gitanyag ni Ginoong Hesus diya sa atong matag kinabuhi. Kaya iyang pulong, hallelujah, sa wala pa buhata ang tibuok kalibutan ang iyang pulong ana-ana. Hallelujah. Kitang tanan na sayog ni ana. Paying attention to God before dying.
repent, hinusuli, o biyai, ang inyong mga sala ay hapit na maghari ang Diyos. In Isaiah chapter 1 verse 18, come, let us reason together, says the Lord, though your sins like scarlet, these shall be as white as snow. Hallelujah. Praise the Lord God. Pagkanindot kay ginipulong sa Ginoo mga kaigsunan ko. Hallelujah. Imo mabati ang dako nga kalipay sa imong kasing-kasing, kalipay sa mga paglaom. Wow. Nindot kayo pulong sa Ginoo mga kaigsunan ko kay paglaom. Kasiguruhan ang ihatag sa Dios. Ingon siya sa Isaiah 1:18. Praise the Lord God. Nindot tayo ang pulong sa Ginoo mga kaigsunan ko. Ningon siya. Nag-ingon ang Ginoo. Ngari kamo ug maghusay kita. Bisag unsa kapula ang inyong mga sala, maputi kini kaayo. Wow. Bisan pa kini dagtong pula, maputi kini sama sa balhibo sa karnero. Hallelujah. No? Pasalig ni Ginoong Hesus kanato. Kung kana, imong gidawat ang kinabuhing walay katapusan. Imong gidawat ang kahayag na iyang gidanang biyahe mong kinabuhi. Nga mo ang kunta. Na kita makasala o sa atong pag-angkon ang kahayag ni Kristo mudan-ag kanato. O kita makasugid diha kaniya uban sa paghinusol sa atong mga sala. Bisan unsa pa kadagtong pula, itong ang atong sala. Wow, praise the Lord. Mahimo kining maputi sama sa balhibo sa karnero. Kung kana, adunay paghinulsol. Hallelujah. Hinulsol na di mga kaigsunan ko. Ang giaghat sa Ginoong Hesus kanatong tanan, maghinulsol kita. O atong isugid ang tanan natong mga sala, kay siya matarong o matinumanon sa iyang saad. Wow, hallelujah. Mupasaylo gayud siya sa tanan natong mga sala ug mga kalapasan. In Isaiah chapter 45 verse 22, turn to me and be saved all the ends of the earth, for I am God and there is no other. Wow! Mga kaigsunan ko, mga paryente, nag-aagat ang pulong sa Ginoo kanatong tanan. Turn to me! Chapter 45 verse 22. Dangop kanako aron maluwas kamo. Katawhan sa tibuok kalibutan. Wow, no? Tanan, katawhan sa tibuok kalibutan, giaghat sa Ginoo. Pagkanindot kayo mga kaigsunan ko, no? Kung ano na invitation sa imo ba? Kung i-invite ka sa dako kayo nga tigom nga naa mga presidente, no? Proud kay ka sa mong kaugalingon kung gi-invite ka. Mga kaigsunan ko, ang aghat sa pulong sa Ginoo, katawhan sa tibuok kalibutan, invitation. Tibuok kalibutan, apil ka, apil ko. Dangop ka nako aron maluwas kamo. Katawhan sa tibuok kalibutan. Kay ako mao ang Dios ug wala nay lain. Hallelujah. Praise the Lord. Galay ko ng Dios sa walay katapusan. Mga kaigsunan ko, walay laing Dios nga nagpakamatay ibabaw sa cross. Walay laing Dios nga nag-alto sa 39 kalabdos uban sa tunokong korona nga gidasok sa iyang ulo. Walay laing Dios nga giyampiran sa mga katawhan.
walay laing Dios dinhi sa kalibutan nga nagpakatao tungod og alang kanimo ug kanako aron ikaw ug ako makabaton sa kaluwasan. There is no other God. Katawhan sa tibuok kalibutan, damog, turn to me. Hallelujah. And be saved. Ang kaluwasan mudang agbiya sa matag usa kanato. Kay walay laing Dios nga makaluwas kanato mga kaigsunan ko. Si Ginoong Hesus lamang kay siya ang nagpakamatay sa krus o sa ikatulo ka adlaw na banhaw siya tungod og alang kanimo og kanako mga kaigsunan ko. Mao ba kana ang imong tagaag dili sa imong kinabuhi samtang dili pa moabot ang kamatayon mga kaigsunan ko? Paying attention to God before dying. Hallelujah! Dili man mga kaigsunan ko na dili sa kalibutan nga miingon ka before ko mamatay mag-andam ko sa akong luhon, mag-andam ko kung sa kanang mga insurance nga imong atinan. Ang agad sa pulong sa Ginoo mga kaigsunan ko dili insurance, kundi seguridad sa imong kalagang espiritu mintras aniya ka pa dili kalibutana. Ang imong kalagang espiritu secure. Hallelujah! Paying attention to God. Paghatag o pagtagad diya sa Ginoo. Sa dili pa maabot ang kamatayon sa imong kinabuhi. Hallelujah. Turn to me and be saved, all the ends of the earth. For I am God, and there is no other. Walay laing Diyos mga kaigsunan ko. Kinahanglan nga ato'y padalag ang kahayag. Nga ang kahayag mao si Ginoong Jesucristo. Ug ikaw ug ako makabaton sa kinabuhing walay katapusan. Ug ikaw mahinusa diha kaniya. Ug ikaw muangkon nga ikaw makasala nga nagkinahanglan ug kapasayloan sa imong mga sala. Kay ang Dios mapinumanon sa iyang saad. Mupasaylo gayon sa tanan natong mga sala ug mga kalapasan. Hallelujah. Inana kaanindot, inana ang gugma sa Ginoo sa tanan niya mga katawhan. Lakip ka ug ako nga iyang gitanyag ang iyang kinabuhi. Mga kaigsunan ko, dili paulahi ang tanan. Mintras may gininhawa ka pa, mintras may kinabuhi ka pa, dawata ang gitanyag sa Dios. Damog sa Ginoo aron ka maluwas. Damog sa Ginoo aron kita maluwas katawan sa tibuok kalibutan. Kay ako mao ang Dios, siya lamang ang Dios, walay lain. Mga kaigsunan ko, ako mapasalamaton kong dako sa Ginoo. Kay ako nakaplagan ang kamatuoran na siya lamang ang angayang simbahon. Siya lamang ang ilhon nga Dios, walay lain din sa kalibutan. Kaya ang atong Dios Espiritu, kung kinsa ka magasimba kaniya, kinahanglan magasimba sa Espiritu o sa kamatuoran. Mo ba ka na nga Dios nga imong gila mga kaigsunan ko? Salamat sa grasya sa Ginoo kung mao ka na ang imong gila nga Dios, Ginoong Jesucristo sa imong kinabuhi. Paying attention to God before dying. Paghatag o dako nga pagtagad niya sa Ginoo. Sa dili pa maabot ang kamatayon sa imong kinabuhi. In last verse, in Isaiah chapter 55 verse 6, seek the Lord while he may be found. Call upon him while he is near. Hallelujah. Pagkanindot kayo sa pulong sa Diyos. Nagaingon ang pulong sa Diyos, Isaiah 55 verses. Dangog sa Ginoo samtang may panahon pa. Hallelujah! Samtang may panahon pa. Dangog sa Ginoo samtang
dangop sa Ginoo. Samtang may gininhawa ka pa nga gihatag sa Dios, dangop sa Ginoo. Sampitan ninyo siya, samtang siya duol pa. Wow! Hallelujah! Sampito na ko siya, samtang siya duol pa. Mga kaigsunan. Nindot kayo ang dakong invitation sa Dios sa atong matag kinabuhi. Paglaom, seguridad, o kasiguruhan, manaa ka na atong tanan. Kung kita, o ato kiningdawaton, uban sa kinasingkating gayon. Dalaygo ng Diyos sa iyang pulong, uban sa iyang buhi nga pangalan, itakda sa kapunon, o Diyos Amahan, papasalamaton kami, dako, Diyos imong nga walay paglubad, mulungtad, hangtod sa kaangturan. Dagang salamat sa imong pulong, o Diyos, nga nagatudlok kanunay kanamo, aron kami, kinabuhi, subay sa imong kabubuton, uban sa kinabuhing pinalanginan, o Diyos. Dagang salamat, o Diyos, nga adunay kinabuhing walang katapusan yung gitaliyag sa matag usa ka namo. Kay mo kini ang dakong imbitasyon nimo, o Diyos, sa among matag kinabuhi. Mintras may gininhawa pa kami, mintras may kusog pa kami. Hatagan na mo dako nga pagtagad ang imong pag-invite sa matag usa ka namo. Sa dili pa maabot ang kamatayon, sa dili pa maabot ang kanitpit sa among kinabuhi. Dagang salamat, gining pulong, nga naghatag ka ng kasiguruhan. Hallelujah, hallelujah. Dalay ko ng Diyos sa walay katapusan. Uban sa pagpasidungog sa itong labawang makagawang sa tanan, hallelujah. Mag-awit ako, usa ka awit. Dalaygon ang Diyos. Siya lamang ang Diyos nga buhi ang ngayon pasidunggan. Siya lamang ang Diyos nga ngayon pag-aawitan, pagpasalamatan. Dagang salamat, Ginoong Hesus, sa dako nimong grasya, nimong gihatag ka namo, Diyos. Iligay ka bayran sa lapi. Hallelujah. Nga among nabati ang imong presensya, o Diyos. Kaya imong presensya mo yung naghatag ka namong kalipay, kalinaw, kasiguruhan. Samtang kami buhi pa. Hallelujah. Yes, Lord Jesus. Gipangga mo ako, matod sa pulong mo, bisan sa kapakyasan, gipasaylo mo ako, O Diyos. Daygon ko ikaw, gipangga mo ako, matod sa pulong mo, bisan sa kapakyasan, gipasaylo mo ako,